Girekomendar sa Sinulog Foundation Inc nga iban ang mga propsmen nga nalambigit sa rambol niadtong Domingo sa gabii. Ang report ni Alan Domingo. Kini ang nag-viral nga video sa mabatan-ong nagrambol sa barangay Sambag 1 ning siyudad Sugbo. Sila mga propsmen sa duha ka mga contingents nga misalmot sa Sinulog sa kabataan sa Dakbayan. Nasairan sa opisyal sa Sinulog Foundation Inc gikan sa Sinulog sa kabataan ang mga propsmen dihang nagkantsaway nga misangpot sa kagubot. Gikaalarma kini sa SFI busa Girekomendar sila nga iban ang mga propsmen sumaabot nga Sinulog Grand Parade aron siguradong malikayan nga magkatagbo pag-usab ang nagkabikil nga grupo. Gikaragdang ipatawag sa SFI ang mga organizers o choreographers aron mahan ay mga lakang pagsigurong way susamang panghitabo ang mutumaw sa Sinulog Grand Parade. Dili man intawon rani pasundayag, pasikatay o inunta ipakita ang atong galing sa pagsayaw o unsa diha paghatag og presentasyon, no? Ang ato ra gyud ini o ang una ginato ni i-consider, this is not just a Mardi Gras. Usa kini ka nang gitawag bitang veneration dance, no? Pag-honor sa atong mahal nga patron nga Senior Santo Niño. Samtang gitug-an ni Jojo Labella Executive Director sa SFI nga on track ang ilang preparasyon. Giklaro niya nga ang pagpamaligya sa ticket gipaagi lang sa online nga magkuha ang link sa official Sinulog Foundation Incorporated social media platform. Sa pikas bahin, gipahibaw ni Labella nga napuo lang sa 18 ka mga contingents sa Sinulog sa kabataan ang nagkuha sa pre-qualification ug opisyal nga makasalmot sa Sinulog Grand Parade. Hinoon, ikinagdang opisyal nga ipahibaw sa mayor kung aduna may mga kausaban. Doon may possible changes pero ang katong na katong wa makasud sa top 10 sa kabataan, di na gito sila maapil sa competition. Now, we are still going to have any kanon discussion as to kung muhalad or whatever compromises ka atong baton sa top 8. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.